Go, go. Go! Wag! Go, go. Hi guys! Ano namin sa Buki? Kung mother! Hi, pud mo eh! Hi mo! Hi! Hi, Bilin! And Angelica! And Rochay! And hi, Beauty! Oh, hi! Wadalumig! Sapa! Kaluod! Kisa to! Kaligo na dyan kong sapa! Kagatong Pasko, wala may kaligo ni Ajin, kaya wala may sanina dala. Tanawa ang bulak. Gambak na. Di kaya eh. Ayaw ko dito lang. Ta, sabay tayo yung tulo. Wala na bato di ako kay mabunal mo anak. Sige, ikaw na. Sige na, kigibidyo na ako. Sunod mo ko. Ano ba kuha ani? Stop, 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 stop. No, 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 no. Magpakuan daw siya. Nila yan, ito kung kanon. Birhon. Oh. Yan, nagihulog ting. Ting. Dati sabay tate. Nabaslan. Baslan ka na. Batuhan, may dira Guni! Yawa sa lalong. Kalaw pa idea daw. Sa lalong may hulog. Bisod ka. Sige na, lukso na mo. Ayaw lagi pisto. Sa lalong kung ito ka Sige na mo, oy! Lampak ka niya. Ay, nawag na. Ay, tara na po. Dali na, kay nalawag na. Dali na, Jin. Yawa, ito ka. Go, go. Go! Yun nga, lalong may niyuha diya ba? Ano yan? Okay, for the best. Dali na mo, oy! Uy, wag ko na record ganiha ay. Wag na record, karon pa. Ang katong giyaw yun mo ganiha, usa ba? Katutanan, sige hi. Hi! Balik-balik na lang ako. Wala na record imong gipangingon. Nanguha ni gulak. Saban-salan. Saban-salan. Isa na lang kulang. Ayaw, ting! Ano ba nyo? Isa pa. Wala na. Daghan naman kay. Ayun na pinigdahon. Ang tanga-tanga naman to. Isahan mo na, Jin. Sorry ha, hindi ko kasi alam. Silo. Hindi ba to? Sa sapa natin ibutang? Sa pool. Ano mga nagpungpong? Wala lagi daw sanga. Naulo, isa-isa. Kaya para mulutaw na. Nandito na ako. Hi, nandito na ako. Halika dito, cameraman. Okay. Sorry ha. Papasaylo pa ko ninyo. Malapit na maubos ang bumbilya dito sa Bansalan.
Bumilya talaga. Oo. I-shake muna natin. O, tingnan mo na. Ay, nasira na to. Ala, gago nila. Wala na, mas init pa ni. Sige, tama na ni. Oh, Bisaya ka pala. Kala ko Tagalog ka. Kasi, gikan akong London eh. Nagabisaya din ako. Ah, sige. Yun, ganyan na kulay. Wala tayong ganyan. Ganyan? Meron man ganyan dito. Wag na yan, wala na yung bulak eh. Ito pa, oh. Kawawa naman yan. Wala naman tayo. Ala, wala pa tayo nga ni. Naana ako nagikuha. Nagkuha mo na. Tama na Tara yan. na. Sige. So, ang next natin na gagawin eh, pupunta tayo sa pool at ilalagay natin. Katangha-tangha talaga ito. I-push siya natin. Mamangha-mangha, masiguro dapat. Kamangha-mangha. Alas, sama kayo. Picture sa te. Tama na. Yung pinakuntiyan ha. Ito lang picture niya. Kanang puti. Parang puti. Awat ting. Ano na? We're gonna put this flower into the pool so that we can take a picture with this one. Oh, English. Yeah. Tama nating, no. Naupaw na nating. That's enough. The grass and the flowers getting the flower. Pakitaan yan. Yan na sa Davao ulit. Lay. Tingin. Sana sa tibing ko ito kita.